Ato sa programa gihimo ang pagpanumpa sa mga kanhi rebelde nga gipangunahan ni Brigadier General Segfrid Tobalado, Commander sa 403rd Brigade sa Philippine Army, sulod sa compound sa Police Provincial Office sa Bukidnon. Dayon gipangapod-apod ang cash aid o livelihood packages ngadto sa mga kanhi rebelde nga gitawag sab og Friends Rescued. Apil sa gipanghatag ang agricultural seedlings isip tabang sa mga benepisyaryo aron makasugod sa pagpananom nga kakuhaan sa ilahang income. Gisiguro sa gobyerno nga mahatag og matagamtaman ang mga programa hinungdan nga gihimo usab sa Department of Social Welfare and Development ang profiling sa mga kanhi rebelde. Matod ni Lieutenant Colonel Antonio Bulao, ang commanding officer sa 8th 9th Infantry Battalion, importante ang assistance aron mabati sa mga kanhi rebelde nga tinud-anay ang saad sa gobyerno ngadto sa kanila, hilabi na kung mobalik na sila sa komunidad. Ang ipanghatag nga assistance ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa gobyerno. Tumong sa gobyerno, sundalo ug kapulisan nga matabangan ang mga kanhi rebelde nga makabalik sa tinuod nga kinabuhi nga walay hasol ug makab-ot ang tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan sa Bukidnon. Pangalinyo, Newsline Philippines. Stay safe.